The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Preach the word. Be The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction, for the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Your word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. But be ye doers of the word, and not hearers only, deceiving yourselves. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, gikinahanglan ang ato pagpangandam sa tagsa-tagsa kanato. As a believer, we are mandated by the Word of God to rebound, pagkumpisal, paghingalan sa atong mga sala ba sa una, sa dila, sala ba sa buhat. Kini mahimong babag sa atong pagtuon. O kanimo higala nga dili pa luwas, wala pa'y Kristo sa imong kinabuhi, gidapit ka sa Dios nga imong gamiton kanang iyang hinatag nga kaugalingong kaubuton sa paghimog desisyon sa pagtuo, pagdawat kang Ginoong Hesukristo, ingon nga imong personal nga manluwas. Kaya ang mga buhat 16:31 nagamando man, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Sa hilom magaampo ta. Let us pray. Heavenly Father, we are here once again because we love the Word.
because we are members of the royal family of God through our faith in your Son, the Lord Jesus Christ. Because from eternity past, our life has had meaning and purpose and definition. Because we are commanded to take in your word daily, just as we assimilate physical food daily. And we recognize, Father, that this is our briefing. This is our means of growth. This is the means of glorifying Thee. We are left here in this world for this purpose. And therefore, we ask that through the ministry of God, the Holy Spirit, you enlighten us so that His purpose might be fulfilled today. We now pray that you give us the necessary concentration and focus to the things you're going to teach us today. All this we ask in Christ's name. Amen. Mayong adlaw sa atong mga suki, kaninyo mga higala, kaninyo mga igsuong Kristohanon, aniya sab kita. Niining atong pagtuon sa pulong sa Dios, pinagi sa YouTube, o karon atong hisgutan ang bahin sa dynamic spiritual life of a believer. Dynamic spiritual life of a believer. Now, kagahapon atong gitapos kadtong atong gilisgutan nga God's 10 problem-solving devices for believers. O atong gipanginaot nga diha sad mo'y napupo nga mga punto sa doktrina, mga pagtulunan nga imong magamit sa imong adlaw-adlawng Kristohanong pagkinabuhi. Now, ato namang nasayran agi og pag labas sa atong panumduman sa atong tuki sa taud-taud na nga kadtong napulo ka mga paagi sa pagsulbad sa suliran alang sa mga magtotoo nga kinigisangkap man sa Dios kaniadto pang wala pang tanan. These 10 problem-solving devices must be in coordination with each other. Gikinahanglan nga sumpay kini sila, kauyon kini sila, although each has its own use sa atong espirituhanong pagkinabuhi. Now, nainumdum ka ba ato ragong tukion pagbalik kadtong napo ka mga paagi sa Dios sa pagsulbad sa mga suliran alang kanato mga magtotoo. Una niini ang rebound. Okay? Muragod ni review na to. Rebound ang atong pagsugid sa atong mga sala ngadto sa atubangan sa Dios nga Amahan. Okay? Mao kanay una nga problem solving. Okay? Kay suliran man imo mga sala, labihan man gyud dako ang suliran kana. Once a believer commits sin, then he has a problem before God. Kay dili man lagi mahimo nga kanang baliwan na lang na sa Dios. No, he cannot ignore sin. It has to be punished. And so ikaw nga anak na sa Dios, iagyo kang pantunon, iagyo kang latuson sa panahon nga ikaw you're out of line. Ug kaya naman kay mga sala, gimanduan ka. Hinganli lang. Admitihi lang. Okay? So mo na rebound. Unang solusyon. Unang kasulbaran sa suliran sa sala. Ang ikaduha, sa imong pagka-espiritual na pod, na espiritual na pagka human imong rebound. So, you are filled by the Holy Spirit. Napunan na po ka sa Espiritu Santo. Okay?
diha-diha ba human nimo i-rebound, you are filled by the Holy Spirit. Napun-an ka sa Espiritu Santo. Meaning, ikaw giunsa kontrolar sa Espiritu Santo. Dili na ang imong kinaiyang makasasala. Unya ikatulo nga kasulbaran sa suliran, the third problem-solving device mao ang faith rest drill. Ang pagpahulay uban sa pagtuo. Okay? Or pagtuo nga nagdalag pahulay. Kini paagi ni. Okay? Pagtuo nga nagdalag pahulay na kay pagka-relax tungod sa imong pagtuo. Faith rest drill. Unyang ikaupat, ang unsa, ang pagkamapaubsanon. Kasulbaran ka na. Nga dili ka mahog sa pagkamapahitason. Pagkahambugiro. See? So, grace orientation is the opposite. Mao kana ang laingan sa pagkamapaubsanon. Grace orientation. Ang ikalima, mao ang doctrinal orientation. Ikaw nahiluna na gyud sa grasya. Sa doktrina. Okay? Doktrina na ang imong pasiuna. Oriented ka na. Nabaid ka na. Na suhito ka na. Okay? So, mao ni mga synonym ng mga Binisaya. Doctrinal orientation. Ikaunom, mao nang imong personal nga gugma ngadto sa Dios nga Amahan. Kasulbaran po na. Okay? Unyang ikapito, mao nga ang imong impersonal nga gugma ngadto sa imong isig katawo. Impersonal love for all mankind. Ug ang ikawalo, mao na ang plus H. Plus H, ang pasabot niya na, ikaw nakig-ambit na sa kalipay sa Dios. You are sharing the happiness of God. Solusyon bunag sa mga suliran. Ang ikasiya, mao na ang personal sense of destiny. Ang imo ng personal nimong panglantaw na sa imong umaabot nga dadangatan. Personal sense of destiny. Kasulbaran po na sa suliran. Ug ang ikanapo, mao na kinatumyan, mao ang imong pagka-okupado kang Ginoong Hesukristo. Kasulbaran po na sa suliran natong mga magtotoo. Nga sa imong pagpadayon, pagtuon, pulong sa Dios, pagkaton, pagtuo, paggamit niini, ikaw nagatubo. Ang imong kalag mo'y nagatubo. Okay? Your soul is now spiritually growing until makabot na nimong kinatumyan nga mao ang spiritual maturity, ang pagkahamtong espirituhanon. Morning, 10 problem-solving devices nga gisangkap lagi sa Dios alang kanatong mga magtotoo. O kini kaayuhan yun. You see? For our own benefit. Na kung wa kay pagtuon sa pulong sa Dios lagi, di ka makakatuon ini sa mga napuo ka kasulbaran sa mga suliran nato nga mga Kristohanon. Now, sumato ang iyon nimo nga. These 10 problem-solving devices, gikinahanglan kini nga unsa magka-uyon kini sila, must be coordinating with each other. Bisan tuod nga ang matag usa, each has its own use in his spiritual life. Og ato ragong kuhaon gamay gatong problem-solving device number 9. Unsa problem-solving device number 9? O number 8, I mean. Ang number 8 is sharing the happiness of God. See? Sharing the happiness of God. Ang imo ng pag-ambit
sa kalipay sa Dios. Now, there are three, by the way, ato ragod ning ipaklaro nimo nga dunay tulo ka matang sa kalipay. There are three kinds of happiness. Ang una nini, paminaw, ang una nini mao ni gitawag og minus H, minus H. Kining maong matang sa kalipay, mo ni ginganla sining lisog pseudo happiness. Mini ni nga maong kalipay kay kini nagaagad sa imong happiness, imong kalipay, humanly speaking, humanly nga imong ma-experience adlaw-adlaw. Okay? So, bot pasabot niya na nga panlitan o wa kay kanang pagkaon, di ka malipay. Kung na po'y pagkaon, malipay na po ka. Agad na nimo sa atong pagkatao na nga atong ma-experience masinati adlaw-adlaw. Mo na minus H. So, mini. Ang ikaduha mo na lang neutral H. Unsa man ning neutral H? Kini kalipay ni nga atong masinati ubos sa unsa? Dios nun nga katukuran, ang pasabot, divine establishment. Mga balaod sa nasod, okay? Divine establishment. Kung kanang imong sundon ang mga balaod, unsay kanang ipasunod sa balaod, mga ordinansa, mga regulasyon, okay? Mga balaod nun, ikaw, malipayon. Kaya wa may kanang paggukod nimo, kay ikaw nagasunod man lagi diniyos kag sunod sa unsa mga balaod sa nasod. Mo na neutral H. Ang ikatulo nga matang sa kalipay mao ang plus H. Okay? Plus H kini ug kining maong kalipay, matang sa kalipay, di ni mapiktahan by whatever is your circumstances in life. Dili ni mapiktahan. Manaa ba ka o wa, di na mapiktahan. Malipayon kagyapon. Magpabilin diha kanimo. Perfect happiness kini that can be experienced samtang niya ka panining panahon nga kinirabang maong matang sa kalipay, madana nimo, magamit na nimo didto sa eternidad. Kasabot ka? Kining maong matang sa kalipay nga plus H, mo ni matang sa kalipay nga dili mapiktahan sa bisag unsang mga circumstances imong kinabuhi. Kay kining maong matang sa kalipay, hingpit perfect happiness that can be experienced while in time, that can also be used in eternity. Now, saan man mo panag-iyan ining maong matang sa kalipay? Pagtuon, pagtuo, pagdawat, paggamit sa pulong sa Dios. Pagtubo, espirituhanon. Ala, tubo. Ninundong ka sa 3 spiritual growth level. Una, baby believer. Ikaduha, adolescent believer. Ikatulo, unsa? Spiritually mature or maturity level, spiritual level. Nga mo na kinatumyan. Mo na atong tumong, atong goal, common goal of every believer. Now, kining maong perfect happiness katong gisugutan kini ikatulo. This is designed gituyo kini for living and dying now. Akong malikon, this perfect happiness is designed for living and dying now. This perfect happiness gisandig kini o gibase kini sa kanang sa Proverbio 3:13. Proverbs 3 verse 13 nga nagaingon, blessed is the man
who finds wisdom and the man who gains understanding. Now, by the way, unsa kadtoy function sa atong pagbati? Unsay function? Well, our feelings or our emotions is supposed to be a responder. Diba? Tigtubag lamang. Okay? Dili tiguna. Okay? Dili initiator. Okay? Pareha ra ni gitandi kini sa bana o asawa. Ang bana maoy unsa initiator ug ang asawa maoy responder mo ni function gyud nga gidisenyo sa Dios. Okay? Kaya ang laki, ang bana mo may authority in the house. Ug ang asawa is responder, tigtubag. Now, ang feelings nato, ang atong emotion, pagbati, is supposed to be the responder and have nothing to do with this kind of happiness, ba? Kining plus H. What? It is what you have in your mind. Kung saya na sa imong kanang imong panghuna-huna, imong pangisip. In love, there is no fear. Sa tinuod, it is what you have in your mind, and in love, sa paghigugma, there is no fear. That's why, ang fear, ang kahadlok, o pagkahadlukan, ang Biblia nagaingon, sala. Sala kining pagkahadlok. Ang kining pagkahadlukan. Sala. No, karon patingali kakadungog niya na, no? Ang relihiyon wa magtudlo niya na. Nga kanang umahadlo ka, wa man na nila hatagig empasiya. Bisan ganing kabalaka. Usa na mga listahan niya sa pulong sa Dios nga kini sala. Okay? Now we already know nga ang emosyon, ang atong pagbati, tigtubag lamang to the mentality of man. Now, from now on, forget emotion when it comes to plus H. Kalimti na. From now on, kalimti na. Na unsay gisulti diha sa Salmo 97:12. Psalm 97:12. Nagaingon sa in English. Rejoice in the Lord, you who are righteous, and joy on the upright in heart. Now, mangutan na ko nimo, higala. Are you saved? Luwas ka ba? Kay kung luwas ka, you are declared righteous because ang Dios misulob kanimo, imputed you His perfect happiness in you. Okay? Yan yung kanang pagdawat nimo ni Ginoong Jesucristo, isuluban ka og plus H. You are imputed. That's why God can now love you because of His own righteousness, perfect happiness in you. Kaya diha sa iyang perfect righteousness na dihang perfect happiness. Okay? Why is a believer who has gratitude does have perfect happiness? Tubag? Because God gave all those to him. See? Perfect happiness. Ang kinabuhi sa usa ka magtotoo, naay pagkalaay if he does all the work nga siya ra ang tanang magabuhat and not allow God to do for him. You see? So, laay yun sa usa ka ang kinabuhi sa magtotoo nga siya rin nagabuhat niya paning kamot yun o di niya tugutan ang Dios nga mo lihok alang kaniya. Mo nay grasya, mo nay linihok ka grasya, ang Dios may mulihok para nimo, dili ka mo bitaw na isi paminaw.
kana bang ilang giingon nga lihok tao kay tabangan ka. Sayo man na. Lihok tao kay tabangan ka. Tabangan ka sa Dios ba? Na wa na rabas Biblia, wa ra ba nas prinsipyo kung imo yung tun-an. Wa. Di ka maningkamot. Ang lihok sa grasya, opposite niya na. Kaya ang grasya, maunay lihok sa Diyos para sa tao. Huwag himuon ng tao, igwa siya mo dawat. Mura na iyang himuon, pagdawat. Apan, kung ikaw lihok, bisan tuod ka magtotoo ka na hala, paningkamot ni mo na through the energy of your flesh, ang Diyos may hindi ko katabang ni mo. Kaya ikaw ra may katabang imong kaugalingon. See? God, paminaw ni in prinsipyo God only helps those who are helpless, who are useless. See? Moray ang tabangan kadtong way mahimo silang kaugalingon. Mao na. Tanawa ang lihok sa grasya. Ug lihok sa tao, okay? Pulisa sa tao, of course, man ng Satanas lagi, mga paagi sa relihiyon, lihok tao kay tabangan ka. Di ra ba? So from now on, tingali, ngadtong nakadungog ni murag mo bikil, na murag mo sinta man sila. Unsa? Dili din na tinuod nga lihok tao kay tabangan ka. Karon pa ka makadungog ni kini ang atong gitun-an sa pulong sa Dios nagaingon nga ang Dios mo tabang lamang niadtong way mahimo sa ilang kaugalingon. Kay kun ikaw paningabot ngayon ang Dios mo atras ang Dios okay, mahimo man kanimo, di ko kahimo, di ko ka tabang nimo kay unsa pa may tabangon ako nimo imo namang tanang lihok mo bitaw ang ingon nimo a while ago. A believer's life is boring if he does all the work and not allow God to do for him. Kita nimo? So I repeat, nga di na unta nimo makalimtan. God helps those who are helpless and useless. Okay? Prinsipyo na gikan sa pulong sa Dios. The Bible says, always give thanks. In everything, give thanks. Pasabot. Pasalamati ang Dios. In everything. Kapobrehon ba, o kadunahan ba, kalisdanan ba, pasalamati ang Dios. Okay? Bisa kini mga pagsuway, mga kanang gumunhap, suliran, problema, kining tanan are not our enemies. They are our friends. Karon na po katingali makadungog niya na. Mga prinsipol man sa pulong sa Dios atong gipanghisgutan. Okay? So, pasalamati ang Dios sa tanan. Tanan. Give thanks to God in everything. Now, ay, nang uban po kayo mo, uberak ba, mo mag, unsay nga na, mag-uberak ba sila pa yung, praise the Lord, without any right thinking, sige mo ba, automatic na nila, mo ba lang, unsay nga na, naanad ba sila, praise the Lord, nga wag yung meaning, okay, parihara na sa principle, kung giingon nga, ritual without reality is meaningless. But ritual with reality is meaningful. Pareho nang daghan diha mga relihiyoso kunuhay nga hinimbahon. Okay? Labihan yung pagka-relihiyoso nila. Sincero yun sila. Okay? Huwag gani sila kahibaw. Huwag sila makasabot ug unsay luyo niya na. Unsay gipasabot niya na maong mga seremonyas o mga ritual.
Mo nang giingon diya principle sa pulong sa Dios. Ritual without reality. Ambot pasabot, wa ka kasabot, wa ka kaibaw, wa ka masayod unsa nang ritual o seremonyas nga gihimo diha kay naa mag meaning. Okay? So ritual without reality is meaningless. Way kahulugan. But ritual with reality, nahibaw ka kung si buti pasabot niya ng maong ritual, is meaningful. Kasabot ka. Sumo ka na. Nga, ayaw na pag-overact, pag-ayaw na praise the Lord, mura na lang saya na, slogan na lang kuno na nila. Huwag na sila kay bawon si buti pasabot sa praise the Lord without any right thinking. Now, tinuod, it is true. There are instances in our life na murag makurat bata, we will be shocked by any crisis or disaster. But if you have doctrine, paminaw, kung naa kay doktrina, naa kay pulong sa Diyos sa imong kalag, you are able to face it with stability and courage. Mao na giingon og courage under pressure. Naa kay ka ligon, di ka matarog, di ka matarantar, di ka mapraning, manigingon nila. Di ka maparanoid. So, tinuod, nga naagyo'y mga pangitabo sa atong kinabuhi. O, kita, di ba, atong isugutan ni last time nga, pakuratan ta sa Dios? Yes. Na panahon na kung moabot na, kung mudangat na nato, ang pangutana, naa ba kay magamit? Naa ba kay doktrina? Naa ba kay pulong sa Dios nga imong magunitan dayon o imong mao ni imong gamiton sa pag-atubang niya na? Face it with unsa? Flying colors kay unsa? Suwayan ka sa Ginoo. Suwayan ka sa Dios. Bible doctrine makes you progressive in your spiritual life and nothing else. Mao ra gyud ni makapauswag nimo, makapaasinso nimo. Pulong ra gyud sa Dios. Now, ablihin ang imong Biblia diha sa Filipos 3:1. Philippians 3:1. Well, basahon ka na sa in English. Are you there? Okay? It says, finally, my brethren, rejoice in the Lord. Now, kining happiness niya na, rejoice. Happiness there, makarios. It is no trouble for me to, mo nagisulti tuod ni Pablo. Si Pablo may nagsuwat ni Filipos. So, iyang gipadayon pag-ingon, happiness or it is no trouble for me to write the same things to you again, and it is a safeguard for you. Meaning, imong security, imong protection. Now, si Pablo dinhi, nagasuwat for inculcation. That's repetition. Inculcation. Kanang pag-sink in gyud, pag-silsil gyud diha sa imong alimpatakan. Sa diha nga maangkon na nimo, panag-iya nimo ang kalipay sa Dios diha sa imong kalag, you are now entering the stage, sud ka na, ni ining ang of spiritual self-esteem, spiritual autonomy, and spiritual maturity. Aun sa ning akong ipangisgutan, spiritual self-esteem, spiritual autonomy, and spiritual maturity. These are the three spiritual skills. Tulo ka spiritual skills. Atbangan kini, ang atbang nini, ang tulo pod ka arrogant skills. Okay? Self-justification,
absorption o self justification, kanang mao na ang opposite. Whereas ang atong gisgutan din mo kaning stage of spiritual self-esteem, spiritual autonomy, o spiritual maturity. There is no substitute to Bible doctrine inculcated. Wa gyoy ikatandi nini. Wa ikapuli niya na. That's why alang kanimo magtotoo, paminaw, ang pulong sa Dios mao is supposed to be your life. Imo na ng kinabuhi. Without it, life is miserable. Life is boring. Life is confused, disorganized. Ang imong kinabuhi. You're miserable. I'm sorry to tell you. Kinigikan kini sa pulong sa Dios. Pahimatngon kini natong mga magtotoo. Mao ni ang atong angay natong hinuktukan. There is no substitute to Bible doctrine inculcated. Now, ang kalipay, happiness, is related to grace orientation. Yes, may kalabutan kini sa atong pagpaubos, pagka mapaubsanon. Tungod kay ang grace orientation, usaman ka na niya nang napo ka mga paagi sa Dios sa pagsulbad sa mga suliran, alang nimo magtotoo. Gusto? Okay. Adto ta balik, adto ta sa Salmo 31:7. Psalm 31:7. I will rejoice and be happy in your grace. Now, ang hingpit nga kalipay, perfect happiness, is produced only, underline the word only, inside the divine atmosphere, and execution of the protocol plan of God. Kining pag-execute, pagtuman nato sa protocol nga plano sa Dios, ato lamang mahimo sa sud sa atong puloy-anan nga unsa royal palace, divine dynasphere. Anhara gyud. Okay? Perfect happiness is produced only inside. Mao bitaw nang atong giingon nimo nga once naa ka sa operational divine dynasphere nimo ug naga tubo ka diha sa pulong sa Dios. 2 Peter 3:18, grow in grace. Ikaw, you are as good as God is good. Ato naman hindi kanang gi-state nimo. Wa ta magingon nga ikaw, you are as good as God. Dili. You are as good as God is good. Kay ikaw, unsa, naga tubo man sa pulong sa Dios ug mao kana ang paagi nga ikaw makatagamtam, makaangkon niining hingpit nga kalipay nga giandam sa Dios kanimo. Kanang imong kalipay dili matangtang, dili na maapektahan sa mga circumstances kinabuhi, dili. Kay iyahan na sa Dios. See? Iyahan na sa Dios. Now, okay. Ug sa diha nga ikaw nagapuyo di sa sud sa imong puloy-anan, operational divine atmosphere, then you are declared holy. Balaan ka. Naon sa may pasabot og balaan o Dios nun. Now, paminaw, a believer is holy when he is in fellowship or he is filled by the Holy Spirit o kay siya napun-an man sa Espiritu Santo, gikontrolar siya sa Espiritu Santo o siya makatuman, makapadayon sa pagtuman sa unsa plano sa Dios iyang kinabuhi o sa iyang protokol nga plano sa Dios. 1 Timothy 6:6. But godliness with contentment is great gain. Dako nga unsa? Ganansya.
ang imong pagka-godliness. Kining godliness sa Griego nga pulong is eusebeia. Eusebeia. E-U-S-E-B-E-I-A. Eusebeia. Ayan na nagkalimti. Eusebeia is godliness sa in English. Godliness, you are holy. Now, verse 7 and 8, for we brought nothing into this world, and we take nothing of it. Example. Kani bang naibay magkawili sa ilang mga kabtangan, ilang mga katigayunan, mga depositos bangko, ang ilang mga kayamanan, napay pagkawili. Naiuban, wili pa. Mao na nga, naihimplo, usa ka insect nga kanang magpapatigayon. Kini siya tinga. Okay? He was dying. O iya dayon gipatawag ang tanan niyang mga anak to come to his deathbed. Okay? O nangutanan siya, niya ba mong tanan? Yung tanang mga anak, iyang panawag. Tubag po mga anak. O niya aming tanan. Niya aming tanan din the children told him. O niya amingon siya, kinsa may gabantay sa atong tindahan. Nawili. Kaya nawili sa iya kunong ganansya. So, nagkawili yun sila na may naagyon na kinaiyas uban. Okay? Kung ikaw magtutuo, na kay pagkawili. Unsa pa may imong wilihan, unsa pa may imong kahinungnan, nga tuan na may gahuwat nimo, di na nimo mahulagway, nga gahuwat sa eternidad. Kana, kung ikaw, you are qualified to receive the escrow blessings didto. Kay naman po escrow blessings in time. Na po escrow blessings in eternity. You see? So, kay kini ko nga itong nabuhat din is kalibutan, escrow blessings in time nis panahon. Kana will be parlayed dito na sa eternidad. Mawit itong dito sa langit. Di ba ito naman ang gisgutan? Every believer has his own museum of heaven. Okay? Na museum ang matang usa ka magtutuo. Ug kanang museum, maong museum, na ay nga nimo diha, dako kayo nga diha. Giingon na nga Charlie Brown, mao na kini siya, si Juan, si Pedro, unsa na iyang mga ngan diha. Imo ra gyud ngan. Okay? Markado gyud ang imong ngan. Museum of Heaven of so and so. Na inigadto na nimo dito tingali magsuroy na ka dito sa langit. Malabyan nimo kanunay labyan nimo tong Museum of Heaven. Muli ka dito, wa may suod. Kabahang man. Way suod. Apan mo labay na po kasi ubang museum to na puno. Puno kayo. Na unsa may suod, yes, Museum of Heaven. Ang mga ganti, mga purong-purong nga you are entitled to receive, nga nagipundo, imo nang pahimuslan didto. Nagkaroon kay imo kay kabhang man lagi, wa may suod. Magsige kag panakla lagi dito. Pastilan o mahimo pantang mo balik ko sa kalibutan. Kay magsige kong tuman itong mando sa Dios. Wala. Everything is late. Ulahin ang tanan. And you will live in heaven, of course, eternally happy. Why dili na question ang pagkalipay ni malipayon ka.
tingali mo yung uban, malipayon man di ay. O sakto ra gud pud na. Hindi, that is a defeatist kanang comment. Kay, unsa man nimo pag nga wa man ka mag-classified lagi og winner believer. Kay wa man kay nahimong Diyos nung buhat, divine good mo man ay tan-awon sa Dios. Tan-awon niya, ini katubang nato ni Ginoong Jesucristo, tan-awon gyud ang imong huna-huna. Your mind, nabay sud nga pulong niya. Nabay Bible doctrine nga natigom diya sa imong alimpatakan. Mura na. Sa omniscience sa Dios, may ibawan naman niya. Mura bala nagipakita nimo nga tan-awon sa Dios ug nabay. Kay kun labihang daghan ang suod, Bible doctrine nga metabolize, natigom diya sa imong kalag, then kay mga ganti dito lagi gapundo this Museum of Heaven. Okay? Ang uban labihang daghana, ikaw wa. Kay nasunog man lagi kay kato imong nabuhat kay kahoy, kugon ug dagami man. Dusliti na, di ba kung sila? Nothing. Why awardan, why magantihan? Kay nawa man, na ugdaw man. Apan kato nagabuhat sa mga Diyos nung binuhatan, divine good, divine production, pinagis paggamit sa pulong sa Diyos nila, o pinagis pagpuno sa Espiritu Santo, then, mao ka na ang gantihan sa Diyos. Mao tagbuon ta sa Diyos mayo, well done, good and faithful servant. Mao kanay popular unsa accolade nga motagbo nato didto. So mao kana nga wa na tay kawilihan mo to akong istorya nimo naapay mga mawili sa ilang mga ganansya o panlitag yo ari businessman dagko ang mga ganansya milyon-milyon nya imong kawilihan asa naman ang milyon didto na sa langit, ha? Wa na nang milyon-milyon mga bisan pag quadrillion dili na katandi. Eternity. Verse 8. But if we have food and shelter, we will be content with that. Diba? Mao na ang bersikulo 8. Ako balikon, but if we have food and shelter, we will be content with that. Now, once you have perfect happiness, mapanag-iya na nimong hingpit nga kalipay, you will inevitably be tested. Na, testingan ka na diha. Manigingan lang og evidence testing. Ebidensya, tanawon gyud sa Dios. Proibahan gyud. Okay? And you cannot escape that. Dili ta ka-eskapo niya na, di ta kalikay niya na. Now, okay, don't forget now the 3 spiritual skills. Spiritual self-esteem, spiritual autonomy, o spiritual maturity. Unsa man is binsaya. Ang spiritual self-esteem, espirituhanon nga unsa, bili sa imong kaugalingon or self-esteem or self-worth. See? Na kay self-worth, espirituhanon. Ang kaduha mo ang spiritual autonomy, ang imong pagka independente, wa ka mag-aagad, wa ka kanang magsalig sa uban. That's autonomy. Spiritual autonomy. Wa na kay pagsalig sa uban nga adto ka mo dangop, dili. Kay imong pulong, ang pulong sa Dios nga naa diha kanimo mao na naiunsa. Nagapahimo kanimong lig-on ug wa na kay kanang pangita pag mga tambag o paghupay sa uban. Wala. You are independent or you are autonomous. Unyang ikatulo mo ang spiritual maturity. Spirituhanong pagkahamtong. Ug ikaw nakakabot na niya ng ang naginganlan nato capacity for life.
na nakikatakos sa pagkinabuhi, katakos sa pagdawat ng mga panalangin, katakos na sa paghigugma, o mao kana ang imong dangatan o imong maangkon. Now, atong di na gyud ni angin atong kalimtan nga we cannot take anything with us when we depart this world. Wa tay mada. Tinuod man gyud ang giingon sa bisan nga mga unbeliever miyog, wa man tay mada sa langit. Wa man gyud. Wa man gyud mo giingon bitaw ni Job nga pag anhin niya diri hubo. Mubiya siya ning kalibutan na hubo gihapon. You see? Naked do I came to this world. Naked will I depart from this world. Ano gisulting Job? You see? Wa tay kawilihan. Naked. Wa gyud tay unsa. Mada. Apa na? O karon pa ka magkadungog tingali po din eh. Naatay mada. Unsa man. Ang mangutan ako nimo, fellow believer. Kung magtutuo ka pangutanon ta unsa may atong mada dito sa langit, be. Wa man gyud tay mga butang nga mada. Naay mada og kini mao lamang ang pulong sa Dios. The Word of God nga naa na diha sa imong kalag. Okay? Ang pulong sa Dios nga imong gitun-an. Kini nga atong gipangtun-an. Mao ni ang iyang mga pulong. Huna-huna ni Kristo. 1 Corinthians 2:16. Basahan na. 1 Corinthians 2:16 says, the Word of God is the mind of Christ. Huna-huna ni Ginoong Hesukristo. Ug ang huna-huna sa Dios, divine viewpoint, mao ang supposed to be naa diha sa imong kalag. Dili ang mga human viewpoint. Kung sa gisulti sa Isaiah 55:8 and 9, kung sa gisulti sa Dios, ang Dios nagaingon, my thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Nansaw man na. Mao na ang pulong sa Diyos, mao na ginganlan na to, otherwise called divine viewpoint. Panghuna-huna sa Diyos. Ug mao ka na, paminaw, maura na itong mada dito sa langit. Maura. Naroon ni mo mutuo ba po kanina na o di? It's a matter of choice. Philippians 3:1, unsay gisulti ni Pablo, he talks about happiness. Kining perfect happiness plus H. Finally, my brethren, man yang gisulti diha. Finally, my brethren, rejoice in the Lord. Kining rejoice din underline that means imperative mode. Unsa man ang imperative mode sa English grammar? Ang imperative mode, mando. Okay? Imperative God. This is one of the imperative modes in God's Word. In the King James Version, ang it diha plus H, and it is a safeguard for you. Kanang it plus H, ang safeguard, mao na imong panalipod, mao na imong unsa. Kanang kaluwasan, ang both pasod safety. You see? Protection and safety kanang safeguard nga gihisgutan. This King James Version. O kining maong hingpit nga kalipay cannot be reached by a believer. It is impossible to experience it. Okay? If this perfect happiness cannot be reached by a believer, it is impossible to experience it.
Doctrine has to be metabolized to really experience this perfect happiness. Maura gyud ang paagi nga maangkon nato gining maong hingpit nga kalipay. Doctrine has to be inculcated by repeating these doctrines over and over and over and over again. Mao nang gabalik-balik taninhi sa paghisgot sa mga prinsipyo, tingali mo ingon kapoy na mo kanang balik-balik niya. Na well, what tay mahimo niya na naarna nimo. Mao ni paagi sa Dios ang inculcation, sinilsilay. Mao ito ang ingon nimo bisan mga gagmayng bata atong tudluan sa elementarya pa sila, okay? Preschool pa nila, tudluan na balik-balikon nila. Nganon sa may tuyo, aron di na makalimtan. You see? Kining ato dinhi ang paagi sa Dios, inculcation, repetition, balik-balik, balik-balik, hangtod nga unsa. Sa tanto nimo balik-balik, di na gyud nimo makalimtan. See? Dili kay balik-balikon nato aron dili makalimtan. So you will not forget anymore. A repetition, aron unsa na nagiwat tinuod na gyud diha nimo. Okay? Okay. So I hope na klaro nimo na. Doctrine has to be metabolized to really experience niining hingpit nga kalipay. Doctrine has to be inculcated by repeating these doctrines over and over again. Now, ang happiness that the Bible talks about, wa ni magaagad sa mga butang, sa mga tao, sa mga sirkumstansya. Wala. This kind of happiness can solve your problem. Makasulbad kini sa imong suliran sa kinabuhi. In fact, it is a problem-solving device. Mao man ni ang usa sa napo nga gisangkap sa Dios kanato. So, it is your victory to possess this kind of happiness. Gusto? Dinhi lang una kita kutob atong ipadayon kining atong hilisgutan, the dynamic spiritual life of a believer. Magampo ta. Bala na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong dugang pagtudlo kanamo, sa dugang pang mga pagtulunan gikan sa imong mga pulong. Salamat niining adlaw, Dios, nga ikaw nakig-uban kanamo, dumala sa among una-una pinagi sa Espiritu Santo, o kami nagampo nga imo kaming dad-on dinhi ugma sa pagpadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong nga mao ang among kinabuhi ingon nga imong mga anak. Salamat ning tanan o Dios, bisan dili kami takos. Dada kami pagbalik aron kami makapadayon sa pagtuon niining Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.